Kayong salamat sa inyong pagkatagnaw gayon. Ya makikatubang ninyo. Una-una nga gadana kugno. Jadi naman ko kaundan sa ang gisulti ganiha. O nang out nang gisuwataan. Oh, sorry ha. Ayaw palis ka ninyo tanan. Labi na ni Padre. Anda ka ni Sulti basa. Ang sekreto sa mabungahon nga mga apostolado para ni natutong. Ang apostol kinahanglang magpuyo nga matarong o kinabuhi kay ang Ginoo mingon. Dili kita mahigugma sa dila o sa pulong laman kundi sa buhat. Kapasabot nga dili kita magsalig sa atong kaabtik sa atong dila kundi sa buhat Dios nato kitaon maong. Ug ikaduha, magkinabuhi nga maampuon kay ang tao nga walay nga muwali sa pulong sa Dios nga walay gahom gikan sa Dios way mahimo. Kinahanglan jud nga mag-ampo ta before na moadto ta sa atong tumaan nga gitudloan. Kinahanglan jud na ang tao nga magsulti bahin sa Dios kinahanglan una makigsulti sa Dios bahin sa mga tao. Mao jud makigsulti sa tauna sa Ginoo usa pa ta mosulti sa atong mga kabataan o sa atong isip ka tao. Ikatulo, pagtuon. Kay unsa may tudlo sa mga tao kung walay sulod ang kaisipan. Dili kita makahatag sa butang nga wala diha nato. Tinuod ba ron? Tinuod tingali. Unsa may itong isulti nila, unsa itong ituon nila, o kita labaw pong watsa mo. So, kinahanglan nga magtuon jud ta. Ikaupat, kakugi. Si San Pablo mingon, kinahanglang iwalita ang mga pulong sa Dios sa panahon ug sa dili panahon. Kay moabot ang panahon nga ang mga tao dili mulahutay sa maayong mga pagtulon-an kundi magtigom hinuon sa mga magtutudlo nga uyon sa ilang kailibgon. Kay madugay di ay ang mga tao nga ni padayunon kadto nakahibaw na mosipas naman pod aron magtigom na pug mga magtutudlo aron pagtuon sa ila ang mas ilang kailibgon. Nahitabo ba na uban pod nato mao na nahitabo sa atong mga kauban. So we must be prepared for our call. The harvest is rich, and the laborers are few. The soul of every one of these that you save will be a shop of eternal salvation. Many other souls, and all of them will enlarge the crown of your glory in heaven. Pagkabulahan nato no. Kung makasib sa usa, at atong usa nakasib kung pila ka usa, mga dinay mo enlarge sa atong crown in heaven. So maningkamot ang tanan pagpadayon sa atong buhat. Daghang salamat. Merry Christmas.